Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Panumpa. Ang dinasal. Pildi lang yapon ko. Wala yun na ako mapawi ang ako pildi. Nahurot na ang katapusang 20,000. Way ayo ni nga dawa. Si Jessa yun ang nakaingon nila. Siya yun. Oy! Sir! Sir! Hoy. Jessa. Bangon na dia. Maulin ta. Samot man di malas na ko ining imong paghubog-hubog eh. Pagmata. Himo mo gano'n siyang gisagpa, sir! Aron magkamata siya. Kasi nagdag di malas karon sa akong pagpanugal na. Naghubog bangon. Bangon na. Bangon na. Uy! Hala, sir! Bangon na. Bangon. Mama, ulit na ta. Oh, mauli na ta. Hindi di malas ko. Buisit ka. Dali na. Ay! Sir! Inaya lang ko na siya, sir! Kay mapiang na, oy! Yan, sir! Himo rin kihapon ng problema. Mugara di siya kung hinahinayon. Dali na. Ipildi ka ba ni Elizabeth Emil nga iyang gihuman? Pilagi kang Carla. Naomo na gini siya sa sukar. Oh. Hello? Carla? Hain ka naman. Ihatod ako ni Emilio Paulis sa bahay, sir. Sa ito nga sa opisina, ugma. May istoryahan ta. Okay, Sir Andrew. Tarungan na nanaktan mo. Ani malik na buhay ah. Pildiro pa ko naapagang naghubog-hubog. Ana! Sus! Kaayo yan mo yatakan siya. Ano na lang ko matug. Bugnaw man. Buang mereka kung mahubog ka. Ayaw na yun pag-inom, ha? Oh, puset! Oh, uy! Hello, Mr. Madrigal? Kadlaw naman. Ha? Oh, sir. Ako na isa mo, sir. Hatagin lang kung usa na lang kabuan. Please lang, sir. Makabayad lagi ko sa kong utang ni mo. Ilan nagbuhata, sir? Sige. Bye. Mao na. Patuyang mo lang kag pangutang. Nya sugarol pagid ka. Murang na problema ka. Hilom! Saman! Imo yung kong pugson pag dapat ni mo siya? Usama ka! Ha? Nalipad kang nag-goal ko, no? No! Aray! Usama! Ha? Dong, naunsa naman sa buong taon din ha, Dong. Ma, may kimigawas ka. Nahala, atiman na ng anak ni mo. Kay miinit na sa mga kong anak. Bullshit! Suko man di ay. Uy, hala. Hubog ni siya? Oh, hubog ka na. May king dukduk ko ng agtang ng bayhana. Ayaw lang sabdong, uy. Kay mamatay unya ni. Ako nalay bahala ini niya, Dong. Gidamang gani unta nako siya sa kasino aron magdag swerte sa mas una. Pero naghubog hinoon. Mong dako nung kay
kay kupil di. Kay, di naman ko makafocus sa kong duwa. Ang di malas, moabot ginas mga taong maldito. Usama ka? Payata ka? Ay, ginoo ko. Ayaw na lang dong. Lakaw na lang. Pahuway na. Ako na lang bahala ining akong anak. Pwisit. Painito yung ako ko. Hoy, Jisa. Dali, Ragod. Dire. Gunit na ko. Dali. Sod sa inyong kwarto. Oh. Makalihaw ka man lagi. Matuog na ko, ma. Naunsa naman yung tao ning duha, uy. Permi naman lang ning naggubot. Saon man sab ko ni Jessa? Nag-ana naman sa kagahi ang OA ni. Ilabad ma kung Huwag ko makatuog gabi ito. Sir? Oh, dali. So, dali, Carla. O sugili ko sa ito gabi, sa may sold si Alex sa kwarto nga gikuha ninyo. Sa imong uyab. Daoy, sir. Maluoy man gud ko ni Jessa. Dako man di kay na siya problema sa iyang bana, sir. O ganun lang kasulti mga anak. Laliman ka? Nga ang paghubog man ni Jessa ang iyang gipasangilan nga gitimalas siya? O napildi hangtod ang 20 mil nga iyang gihuwaman nimo? Yung anak gidan sugarol. Dagkag pasangil. Iya mo taong gisagpa si Jessa nga dugay nga nakamata, uy. Api ni mo, sir. Luuya lagi ni Jessa, sir. Sir. Nganong imo magkitikipuhat? O ngano dili man ka gustong mailhan nila nga maoy nahuwaman og kwarta ni Alex? Ayun lang pagunta na, Carla. Basta ang gusto ko mahitabo, nga malubong sa utak si Alex. Unsa? Hala, imna nagkape. Napuang ka namang bayhana ka. Ngano bang naghubog ka man? Gusto lang kong malimot sa kong problema, ma. Unya, nalimot ka, ha? Nawangi mong problema? Nawa ni Gabi. Unsa ka man. Mipating ka na magmaayo. Wa na kasakiti ang mga santako ni Alex ni mo? Mikubol na ko ng iyang pagpasakit na ko, ma. Unsa? Hoy, Jessa. Tarungan ang kinabuhi mo, oy. Dili na ni matarong, ma. Tungod kay dili tarong ang akong nabana. Mamatay na ko nga ingon ini kapait ang akong kinabuhi, mailay. Pero mapatay ka sa bunog anas imong bana. Gusto na sab kong mamatay, ma. Jessa, Kung mapatay man ko ni Alex sa bunog. Oh, mauna nang akong kagawasan, ma. Ug ikaw na lang unyay bahala ni Junior. Hilomoy, nayabag ka man. Bisan unsa naman lay masuda na imong utok. Dili ni bisan unsa, ma. Gusto ko nga mamatay. O si Alex lang ang makapatay na ko, ma. Siya lang. Kung mao di ay na, gituyo di ay nimong magpabadlong niya aron mapatay ka niya. Uwa, ma. Gikan karon. Buhaton ko na ang tanang makalingaw na ako uban kang Alex. Ug ang pag-inom, mo'y usa ini, ma. Jessa, Maluya ang akong utok sa paguna-una kang Junior kung makainom ko, ma. Ug magatawa ko kung makainom ko. unsa? Basta pasagdi na lang ko ninyo sa kong buhaton. Sir! Sir Andrew! Yan ang listahan sa nautang ni Alex nimo, oh. Dako naman eh. Dako na gid, sir. Unya, sir, sa may nauna nimo ini. Panahon na tingali maningil to. Dili ba? Oh, okay. Pansamahan ako ba siyang tawagan? Mahimusam. Oo, sige. Tawagin siya. Okay, sir. Nahibaw gini ka sa number silang bay? Oh, ami ka na good ni Jessa sa iyang asawa. Hello? Jessa, ikaw ni? Oh, ako Carla. Ikaw sab ni? Sa may imong tuyo. Nausa man ka. Mura man kag nagutom.
gipunog sa kilid. Sakit iginawa. Unsa? Gipunog ka na sab sa imong bana? Mao ba? Oh. Mamatay na ko ini sa bunog, Carla. Uy, ayaw magsugot, uy! Paningkamot nga makabuhi ka sa imong bana. Aw, pakigbuwag na lang niya. Kamatayon lang ang makahatag na kong kagawasan sa kong bana, Carla. Uy, hala. Dili na nausok karon ang martyr die. Daghan na makatabang sa mga babae nga gidaog-daog sa bana, no? Carla, ay na lang kong tagda. Sa may tuyo ni mo. Naa ba si Alex? Kuan, may tuyo ko niya. Naningil ka na sayang na utang, day? Oo, pahinumduman lang nako siya sa nahuwaman niya nga dako kaayo, Jessa. Sige, paning na lang tawana. Ano mo tagam na ni? Kasi mo tagam, Jessa? Alex? Carla, niya na day si Alex. Kamu nila pagsulti. Para imo na. Isa ni? Si Carla na. Naningil na tingali na. Kadiyot ka andamat kasi mo pamahaw. Hello? Hello, Sir Alex! Mayong buntag na, sir. Sorry kaayo, sir, ha, nga nanawagid ko. Gipahinumduman magkug ko ni sir, ni Mr. A ba, bahin sa imong utang. Kuan, ingna ang imong agaon, Carla, nga sa sunod buwan, mauli na nako niya ang akong nawaman, uban sa interest. Sige, bye. Panuway. Nag-abot man ang naningil. Kinahanglan magbaligyan ako inigyuta. Sa sunod buwan lang kuno niya ihatag ang tanan niyang mga nahuwaman, sir. Uban na ang interest, ana. Mao ba? Sa imong una, magkabayad ka si Alex? Abot lang ka, ha? Pero kung magabayad siya, mas maayo, dili ba? Kinahanglan di na magkabayad si Alex yung utang nako, Carla. Unsa to, sir? Dili ka gusto makabayad si Alex sa iyang nautang nimo, sir? Oh, busa. Kung manghuwang pa siya nimo, pahuwamon ka po na to siya. Sir, naglibog lagi ko nimo, sir. Imo gipasusi si Alex kung kanus asiya mo bayad. Unya, dili di ka gusto nga makabayad siya. Ngano man? Kinahanglan magkautang ako kabubuton si Alex. Pero, man siya magkailan nimo, sir. Bahala ko siya magkailan ako. Ay importante nga makautang siya kabubuton ako. Busa, buhat ang tanan nga malubong siya sa utang nako. Paras kong uy. Mamasi na lang ko nga makadaog daw karon. Alex! Kumusta na? Uy, Emilio. Oh, Nakay kwarta niya? wa na ramada. Pila may mga man, sir. Suwaya na tong tawag ang akong amo. May pa. 10,000 lang. Ipuno na lang na sa akong utang. Okay, 10,000. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!